Ikaw bang nangita nako? Oh, ako. Ikaw ba si Sergi? Oh, ako, sir. Mao diay nga nabuang pa kaayo si ani mo. Kay gwapo ka man diay. Oh, kinsa man diay ka, sir? Ako ang kaipon ni Anan. Unsa? Sergi, muangi ko nimo. Palayo ni An. Oh. Nahibaw ka ba nga dili na siya moandam nako og paliudto? O daghan siya pagkaon nga dan-on, mga lami nga sudan. Ug tingali, ikaw ang iyang gidad-an sa mga pagkaon. Ginoo ko. Mamaluoy taw ka nako, Sergi. Mahimong muhatag ko nimo og kwarta. Malayo lang ni An. Dili ko gusto nga mawaha si An nako. Kinahanglan niya nga among anak. Sir, Maluoy taw ka nako, Sergi. Alang sa kalinaw sa inyong pagpuyo, sir. Magpalayo ko ni An. Salamat, Sergi. Dili ko musugot. An, Dili ko musugot kay imo kong buwagan, Sir J. Nahigugman ako nimo. Nadutlan ako nimo. Nagtuo ka ba nga ikaw lang nibati og ingon ana? Ako sab, An. Mahal ka nako. Pero di ko gusto nga aton ipadayon. Kay makapasakit ang laing tao. Sir J. Sakit man pero ato ning hunungon. Kalimti ko. Kay kalimtan ta sa ka.